Arita sa laing nindot kayong balita. Ning kamot kita magdala og mga nindot balita para madasig ato katawan, di ba? Okay. Ang nindot nga balita mga higala nga giablihan na ang bag-ong dialysis center. O dialysis center ha. Katong magpa-dialysis gusto mong maka-save mas barato kay kuan man ni partnership man sa gobyerno. Tuwa na dito, abli na ang Bohol Provincial Diagnostic and Ambulatory Care Center, BPDAC, okay? Tuwa na dito sa katong daan nga Provincial Health Office, PITSO, ato NBI, aron dali ra mo katoltol. Katong daan nga opisina sa NBI, mao ni karon ang BPDAC. So katong gusto magpa-dialysis, nga bago ha, bago ang mga kagamitan ani. Pwede mo dito sa BPDAC. Naibayad pero medyo socialized. Pasabutan na doon na gyoy dakong kalainan, mas barato. Nya kasaligan kay mga bago ang kahimanan. Again ha, sa mga nag-undergo og dialysis, bukas na ang atong Bohol Provincial Diagnostic and Ambulatory Care Center nga naanahamutang sa kanhi karaan nga NBI nga buhatan dito sa Clarence Street. Duol ra kayo sa ICM. Okay? Mga gabi mapanglahat.